Ingon sa tong mga higalang nasakop sa pundok sa dili ngo nato, ngon pa nila nag-judge daw kuno ko nila. Kinsa man daw kuno ko tawag ining mag-judge. O sige, kamo dalay tawag ining pili. Number 1, si Kristo nagtukod og iglesia. Ug kanang iglesia ha, sumala pa sa kasaysayan, mao na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kamo pod nagtukod pod og inyong kaugalingong sekta. Gikag Amerika, gikag Pilipinas, gikag Japan, gikag South Korea, ug uban pa nga mga nasod basta dili gikan sa Jerusalem. So karon, ang Kristo nagtukod og iyaha na say saad og asa niya dadon ang katong mga iyaha. Katong sakop siyang lawas, di ba? Efeso 5:23, lawas man niyang iglesia. Kamo pod nagtukod man pud mog inyo, ito man mo sa mga founder nga mga tao, kung mga matay mo asa mo paingon. Wala ko naghukom ha, kamo ang mutubag. Kung mga matay mo, nagawas mo sa iglesia ang gitukod ni Kristo, asa man mo ibutang sa inyong mga founders?